mo ganino. Gusto natin ka mauya ba para official natin nga matawag nga ako ang one and only baby girl. So walay pagduha-duha, Jong. It's a yes. Putik ka may kauya bito ko. Dili man tingali itong balay sa kong dilibiran bay. Mangayo na tingali ko. Ayo! Ayo! Uy, doy! Dili balay lang. Oh, yeah. Aman sige lang. Nanangita mo! Uy, unsay ato iya? Mauday nilang lang? Oh shit ay! Suman delivery! Ay, wala niyo ko order. Ay, dito lang tayo ako sa lamis. Tara dako. Sige. Wala niyo mong order suman, dam? Ay, ikaw dito si Boy Sumo? Oh, ako to si Boy Suman eh. Sumit ki rin. Nice to meet you. Muta! Muta kayo? Wala na. Wala na ba? Morning mo din mong suman. Danlog lagi yung suman niya. Ay palabi ka kuratan diya. Alang kanang danlog mo na siya kay kanang gibutangan man ako nagpampasinaw aron nindot ang naon sa mata ba? Pwede tilawan. Tilawan nimo? Oh. Tilawan na mo akong suman ha? O dira lang. Ayun daan. Lami siya no. Siyempre ako mo yun ang gibuhat ngayon ako nang naipagigugma no mong lami. Yung kaya na ako mo suman yun. Pero dahil no, mo deliver di gapon ka no bisag naglain ang panahon. Oh, mo deliver ko. Uy, nana kay importante sa ako mga customer. Deliveran ako na. Uy, bisag ulan init ug unsang klase ng panahon na deliveran jud ta mong suman. Nga dili pa jud pare sa uban ka deliver. Ikaw. Grabe. Siyempre, para elegante ko sa pananaw sa kong mga customer ba. Giuhaw, makubay na pwede makainom tubig diya lang. Pwede ka magkuha sa akong tuwing ha. Sige, paliyaw ko lang ha. Goods mong kaya akong customer bay. Walop mong kayo bay. Sukad-sukad ba? Karong ako kitinanan ng customer ba. Woo! Uy, paingon na siya tayo masa. Dara yung tubig ako. Ganang nang hoy, ba akong kamot lang kay sa binit-binit sa suman ba ka nang pwede kayong painom sa kuang? Okay na kaya? Okay na, salamat na wala jud ang uhaw ba? Boom! Ay, thanks sa akong bayad ay magkuha sa ko ha. Sige, magpaabot Ulat lang na sa dira. dara. Dali jud ako ni ron ba? Boom! Dara akong bayad. Sige, ang balot mo order ah. Kanang kuan, pwede ka mo hapit lang sa ay mo stay sa diri mga pay, sabay ka. Naglain ba yun po nun? Kapi. Dili lang sa karon, abi pa lang isibuhita. Kung dili lang gumagugay lang kay deliver pa mo kusoban good. Sige. Pugihanag yun mo no. Oh, syempre kinahanglan mo gud nato mo kugi good kay. Ana man jud ang kinabuhi good lang. Unya kana di lang ko magdugay ha, mapasi lang ko. Salamat kayo. Sir, ikaw na bala na suman ha. Order ko gusab sa mong suman niya ha. Order ko gusab sa mong suman niya ha. Sure. Anytime, anywhere. Just call my name and I'll be there, baby. By the way, cute siya. Diradahan ko ni sunod bay.